karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Nga na. Natambala na ti ka. Ayaw na binigos ba ha? Ayasa. Iyaw taon pagpiya din eh. Kesa may nag-ingon ni mong biya ko din eh. Wala naman sa kwilaing kapaingnan, Ken. Gawas pa. Nagapos pa ko sa akong sa mong magkuwang. Ayaw pa ulipon sa kong bagwang. Gigamit lang ka ni Kuya Hans aron pasakitan ko. Unsa? Nahibaw ko nga may kitagu ang kasuko na ko ang akong bagwang. Kung sa man yung gikabangian si mong Kuya Hans, wala ko'y labot anak, Kent. Oh? Inyo na ng problemang managsuon. Ayaw na ko giapil pa, ana. Og, may mo ba? Kung sa puton ka, ayaw ang imong lawas ang pasakit eh. Aron dili ko wabor yung ayaw ko likay eh. Ayasa, ikaw na lang ang akong kasumbungan sa tanan akong problema. Dili ko gustong hawa para ako. Ni araman ko. Mawadi ko nga inyong kong mid. Gawas pa. Wa pa ko buhi isim ang magkuha. Ayasa, Kent, dili na natin mag-iskot ang mga personal nga butang, bi. Kung nasa may ako nakita ninyo ni Claire, wa ko'y katungod nga mo-react. Husto ka, dili ko ang ngayon nga malain. BFF ragot ta. ayasa. Nauwaw lang tingali ko ato. Mga gilainan ko. Nakalitan lang ko. Ay, dali na ta mag-iskot ini, ay. Ayusa! Ayaw pagkadun niya. Aha? Ayaw pa ulip-ulip Kuya Hans. Ayaw pagsulod sa tanan niyang gusto. Ug ayaw na pagsuloban ng sapot ni Kara. Ang ano? May mahimo ba ko? Ayusa! Nakabati kas tingog si mong magkuwang. Nag-anam na og gahi. Kung dili ko muduol niya, sunod anang buhato niya mga hagis na sabna. Mga tunok na sabi sa paghipo sa mga buak. Pero dili mahimo mo sunod kasi ang tanang ipabuhat nimo. Ayusa! Tuan na. Nasuko na gid ang tingog. Supaka siya. Balibari siya kung dili ka ganahan siya ang ipabuhat nimo. Ken, buhiin na nga akong kamot. Dili ayasa. Kinahanglan supako nimo si Kuya Hans. Aray, Kent, gisakitan ako ni imong gigun. Imong pagunit na ako. Oh, sorry. Sorry. Ayusa! Nana! Kuya, ambil na akong karpi. Ako man na. Ambil na Kuya Hans ba? Ako man ni. Dili man ni imo. Ako man na. Ang ipalit man na ni Papa para na ako good. Ako na. Ay. Ang paliton ni Papa. Ako man sa... Ganong gusto mo kong ilugan sa tanan ni Kuya Hans. Uy, lubat-lubat naman sa taining kalakiha. Ay! Danghag! Aray! Naku sa mga sa rooftop. Ah, Unsa man ka? Bungol ka? Nangutaan ako nimo kung nag-unsa ka sa rooftop. pag ginawaan sa una ko, sir, uy. Nakakita gina siya natapigas akong tiil ba. Aray. Kanagi mong ipangutana ko nag-unsa ko sa taas. Dito ko sa taas kaya nagtambal ko sa kamot ni Kent ka nagdugo. O ganong nagdugo man eh. Kaya pangutana niya, mag-uwang man ka. Kau magani unang angay nga mo tambal niya kay imo siyang manghot. Barong na diha. Pero nga nagdagway nimo. Kito na tayo lakaw. Ha? Asa man ta? Nangutangan naman ka kung asa ta. Dili di mahimong mga tana. Naman ko ibaba. Mga tana, gid ko. Imo pala kong ibaligya. Ibaligya? Ikaw?
mahalin ka ng baba ni mong di mo hunog tabi. Huwag mo palit ni mo eh. Ah, grabe. Tungod lang gisa ko katabian. Mga dili ko mahalin. Mo action sa tagaguulan ang di ta mahalin. Halin maganing kimpang ako pa. Ano man? Naghuna-huna ka nga mangwarta gamit ang imong pagkababae? Dili sad uy. Ako gining gipreserba ang akong kaputli sa lalaki nga mudana ko sa altars kami niyoon no. Ano pa daghang tabi diha? Tarungan ang dagway mo. 10 minutes. Tunakas auto ha. 10 minutes? Aray! Ay, madudlay na lang ko eh. Di na lang ko mamahaw. Ma! Ma! Oy, oy. Ay. Dalong, mano nagtaki ang mangka? Kasugat kag pinatiray. Da, nahagbong ko sagdanan gikan sa rooftop mo. Uy. Mayo gani kay sa katapusang ang na ko natapigas. Oh. Unsa naman si Sir Ken? May kalma naman to ma. Ikaw na li atiman o pakaon niya ma kay dadon ko ni Sir Hansi ang lakaw. Asa man mo? Ay, baligya tingali ko ni store ko. Bayhana ka, oy. Pakan agi si Sir Kent ma ha. Ayaw pagsugot nga dili masudan iyang tiyan. Bisan gatas lang. Unsa gid kay akong buhaton ha? Aron dili na gid makabuhi ako si Kent. James! James! Oh, daw. Taman, lakaw na ta? James, unsa kong buhaton aron dili na makabuhi nako si Kent? Ha? Mura na yung problema? Dili na aralang nga problema. Lisunod akong magunitan si Kent. Hmm? Pero tungod sa nahitabo kagabi ako na ning chance nga gunitan siya sa iyang liog. Puyan mo ka. Mugos mo kang Kento eh. Ang agoy! Ako'y unang tag-iya ni Kent, busa ako lang siya. Agudoy. Kinahanglang magkabuwag si Kent o si Ayesa. Ano mo day? Uyam na gini na doha? Ambot, pero paminaw ko, in love si Kent ni Ayesa. Maunay dako ni mo problema ka. Mao gani, tabangi ko sa paghuna-huna unsaon nga mapugo sa pagpakasal si Kent nako. Kinalang mamabdos ka sa anak ni Kent. Unsa? Mga nagaw, kami mga lalaki. Di man tanan, pero excited mi makita sa among liwat. Uy, labi na akong gwapo ni. Magpamabdos ko? Kinalang mamabdos ka. Katawa ka. Doon ako yutok sa. Yes! Yes, James! Yes, sige daw. Kung pa ko mahibaw nga doon na sa kay utok ni Ay. Aray ko. Gusto ka? Kinahanglang mumabdos ko sa anak ni Kent. Sir Ken. Niyan ang imong pamahaw. Ganina ramang ka dinhi sa rooftop, sir. Mao nga gidad-an na lang ti kag pamahaw dinhi. Kain sa iyesa ng ason. Gidaman tuglakaw si imong maguwang. Oh, ha? Misulti ba si iyesa kung asla pa ingon? Wa man. Dili. Oy, oy, Sir Ken! Asa ka, oy! Pamahaw una, oy! Yala, nausap mo tawhana. Misirit man og lakaw. Sir Hans, asa dito paingon? Aw, namute mo din akong katupad, oy. Sir Hans, dako ba ang samad ni Kent? Mahimo bang muhilom ka? Okay. Hala? Niam lagi tas pangpang paingon, Sir Hans. Sir Hans, imo na kong itagak sa pangpang? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!